Juan Kapitulo 6, versikulo 35. Si Jesus miingon kanila, "Ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang muari kanako dili nagayod gutomon, ug ang mutuo kanako dili nagayod uhawon." Ang mga puno Pan sa kinabuhi. maglikon unta sa mong pagtuo ug gagaka kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Santo si Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Unya si Jesus miingon, "O Amahan, Ginoo sa langit ug sa yuta. Nagpasalamat ako kanimo, kay padayag mo man ngadto sa walay kahibalo, ay imong gililong sa mga maalamon o makinaadmanon. O Amahan, matuman kini kay mao kini ang imong gusto ug pagbuot. Ang akong amahan naghatag kanako sa tanang butang. Walay nagkaila sa anak gawa sa amahan, wala siya nagkaila sa amahan gawa sa anak. Ug kadtong mga tao kabuot sa anak nga makaila sa amahan." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mati ang Ginoo kay siya maayo, ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan. Pasalamati ang Diyos sa tanang mga Diyos, ang iyang gugma malungtaron. Pasalamati ang Ginoo sa mga Ginoo, ang iyang gugma malungtaron. Ang Ebanghelyo karon nagsugyot ka nato sa katinaw kaayo ang pahayag mahitungod sa relationship panakiusa sa Dios nga Amahan uban sa Dios nga anak nga si Jesus. Kini ang panaghiusa kahulagway sa usa ka itatong knowledge kahibalo sa pagsinabtanay tali sa amahan ug sa anak. Si Jesus lamang ang nakaila gayod sa amahan. Ug amahan lamang ang nakaila gayod sa anak. Unsa ang gisulti kanato sa Ebanghelyo karon for us? Dunay duha ka butang, 2 points. Una, gipadayag ni Jesus ang tinubdan og gahom sa iyang pagsangyaw og mga milagro nga iyang nabuhat. Pikan ngadto sa amahan. Si Jesus nagadayeg sa amahan. Tugay amahan nakahimog dagko mga butang diha kaniya, pinaagi sad kaniya. Busa ang dungog adto sa Dios nga Amahan. Ibalik ni Jesus ang mga pasidungog o mga pagdaig sa Dios lamang nga Amahan. Si Jesus miila sa kahalangdon ug himaya sa iyang Amahan. Karon kita mahimong malampuson. Makaani kita og daghang mga pasidungog. O kita adunay mga potensyal kalabaw nga makabot. Ngaysoon, pagkinahanglan dili nato kalimtan ang Dios. Iyang gibuot ug giplano kanang mga butanga para kanato. Bisan kita may mga talento kahanas, sa gihapon kita kinahanglan gyud mosalig sa Dios ug mahimaya sa Dios nga Amahan. Sigurado nga tungod niya damuntog nato ang mga kalisdanan sa kinabuhi. Naagwanta nato ang makasakit o nakapas-an ta sa tong krus. Ang tanan tungod sa Dios. Ang tanan tungod sa iya mga grasya o sa iya mga plano. Usasama sa iyang anak nga si Jesus, kinahanglan usab nato siyang daygon o ibalik ngadto ang himaya sa Amahan. Ikaduha,
Si Jesus wala magbuhat o maghimo nga milagro para lang siyang kaugalingon. Siya nagtrabaho alang sa Dios nga Amahan. Gibuhat niya ang kabubuton sa Amahan. Gisulti niya kung unsay gusto nga ihatag, ipasulti sa Amahan. Si Jesus mao ang nagpadayag sa Amahan. Iyan ang gituman ang plano sa Amahan. Siya milihok, dili alang sa pagpadako siya kagulingon, dili alang sa pagsikat, dili alang sa gahong. Iyang gipaambitan ang gugma sa Amahan. Iyang gihatag ang mga gasa sa grasya o kaayo sa Amahan ngadto sa tanan. Karon di na to kinahanglan nga kita magbuhat aron kita pagadaygon. Di kinahanglan ibutang natong kaugalingong kredensyal sa atubangan sa mga tao. Kinahanglan lamang lang nga kita gyud maglihok, magtrabaho alang kaniya, alang sa Amahan. Ipaambit usab sa uban ang iyang kaayo, ang iya siyang grasya. Kinahanglan lang magtilibangay kita pagtuman sa plano sa Dios. Kinahanglan ablihan lamang natong atong kasing-kasing ug unang-una sa iya mga kabubuton o siya pamaagi. Kinahanglan natong ihalad ang atong panahon, talento, bahandi alang sa katumanan sa plano sa Dios din sa yuta uban kanato. Sa ingon sama sa iyang anak nga si Jesus, mahimo kitang salamin sa Amahan. Ngaron mahiusa kita sa Amahan, kita mahiusa uban kaniya ni Jesus. Makita sa mga tao nga si Jesus buhi kayo dinhi kanato. May gusto pangutan na to atong kagulingon karon. Sa usa pagiha atong masinati sa atong kinabuhi nga ang Dios mo'y Amahan nato. Kaya ba kitang mutawag kaniya, pasidungog kaniya sa mga butang nga naa ka nato ning kinabuhi. Magampo kita maluluyog walay katapusang buotang Jesus. Among Ginoo ug magtutudlo. Ikaw usa ra sa Amahan. Ikaw mo ang anak sa Dios. Uban kaninyo nagkaila kami sa Amahan. Diha kanimo. Nasinati namo ang iyang gugma nahimo kaming iyang mga anak. Uban kanimo among maamguhan ang kaayo sa Amahan. Ang imong mga pulong mao ang iyang pulong. Ang imong mga buhat mao iyang mga buhat. Imong gipadayag kanamo ang usa ka may gugmaon, pinanggaon, mapasayloon nga Amahan. Masalamat kami kanimo sa pagpadala kanamo balik ngadto sa Amahan. Masalamat kami kanimo sa pagdawat kanamo di lamang ingon kay imong mga sumusunod apan ingon sa imong mga igsuon sa pagkaamahan sa Dios. Salamat kami kanimo sa pag-abli pag-usab sa langit isip among tinuod nga puloy-anan. Amen. Mama Mary, help me to remain humble and little in the eyes of God. Mulangin ang Diyos magagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. The Lord of the divine mercy bless us all. Heal us from all diseases and suffering. Ayun unta niya kita. Tanang mga sakit na sa lawas o sa kalag, body and soul. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Jesus, I trust in you. Whoever eats the bread of life will never hunger, says the Lord. Kay galaan inyong nabati ang pagpaambit ug hamubong pamalandong sa pulong sa Dios pinaagi sa tulumanon pan sa kinabuhi
nga gidumala ni Monsignor Daddy Silva. Hangtod na usab sa sunod higayon, daghang salamat. The bread of life.